karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Dili ko makatog. Ito na din yung imong anak, Claire. Ay, man si Kent. Gusto ko na siya nga moatiman sa among baby. Ni ara ang baby. Ay nang ako baby. Diri na ibutang. Ni ara, ma'am. Miss Black American? Dili na akong anak. Kisa ng anak. Ihatag na sa inahan. Dili Black American ang akong anak. Imo ng anak, Claire. No! Dako ng sipiat. Ikihan ako ang ospital. Naswap ang bata! Mrs. Imposible nga masayop ni. Tungod kay wa kay kaubang nanganak ganinang buntag. Ibutan ka ng bata sa ikilid, miss. No! Ayaw nang ibutang. Ilabay na ako kung imo nang ibutang. Ano gihatagan ka ninyo Black American nga bata? Pero, Sige. Suwayig butang. Kaya ako nang ilambos bata. Ganda nagbalik sa nursery ang bata, miss. dalit na lang, baby. Okay? Hans, dili to na ko anak. Dili. Kaitom ato. Puti sakit. Imposible nga mga anak ko. Huwag itom. May nagbinuang nako din sa ospital. Basig si Ayasa. Nagasuti nga siya sa nursery og Tuwa sa probinsya si Ayesa, Claire. Walang binuang ni mo. Ikaw ang inahan sa Black American nga bata. no! Dili ko munawat ato. Dili. Sutay ko sa doon. Oh. Ako na lang ang makatabang ni mo, Claire. Pero kinahanglan mo sulti kas tinuod. Si Kent ba ang amahan sa bata o di? Si Kent ang basta. Dili to na mo anak ni Kent. Dili lagi. Pagitaan among anak ni Kent, Hans. Please, pagitaa. Pagitaan among anak. Pagitaa ba? Ikaw! Ano kuno ka? Cry mo ka? Ano ka? James. Ate manaw na si Claire, James. Bye, Hans! Sir! Lakol ko doon. Anong to? Ako mo pagkitaon si Kent. Sige. Hila ka? Ano ka? Panuway ning kinabuhi. Ano to? Saan ka? Ayaw mo na yung anak. Ambot. Sampo to. Pagklaro di, oy. Ay, pasigilag-gilag. Karoon, kalma na siya ka. Mabugat ka na. Lalit siya ni kinabuhi. Bangbuan. Gibog mo ko mo. Ano ka, oy? James, ang bata nga akong anak. Itom. Anong taong na itom na imong anak? James, papangitaik paagi nga. Ako sa pitala na tong bata. Sig binuang niya ba? Ano lagi? Ilabay ang bata. Gaw, marag, di ko. Isang taon na yung panulti taon kayo. James, bungol ka? Itom ang akong anak. Busakin na lang mawa siya. Ay, ayaw na gaw. Tarungon tayo ng istorya gaw. Sana? James, buang ko ini, mabuang ko! Eh, pag binuang diya, uy, napadahan ng gibati. Ano na itabo, maning? Ano, maning? Ang saman gaw, ang sa wadyo ko kasapot sa mga panulti. O siya na itabo. Anong nahimog itom ang akong anak? Dili man itom ang... Panuway! Ay. Gaw, Mal, sultis tinod. Di sige ang mahan sa bata, no? James, naniguro ko nga gwapo ang akong ika one night stand. Aray ko. Dili siya itom. Pero nganong itom ang nikawas? Kung mauna, napahilabot kaglain! Ano kay
Laing mahimo aron matuman ko nga akong gusto. Mong naniguro ka nga mumabdos gyud. Kanang mumabdos ko human sa among panag-uban ni Ken sa kwarto. Aray mo. Kung mauna, huwag kinikilab tinikin. Ay ko dak imong babi. Ay, dakon dito rin. Gihinay gito na ako. Ang Nya paday. karon ako akong dakon. James, ina ko nga damgo lang ning tanan. Ay, pagkada kong problema ni Gaw. Uy. Gaw, ya, di naman niya madagdam ko, Gaw. Nanganak naman ko ka. Mutanaw ko sa bata, bi. Mato ko ito, ha? Tanaw ko. Ang tuwan ako. Animal. Ano man eh? Shit! Ay naman ni si Kent. Hindi naman siya matubag. Sir Han. Sir, unsa naman taan ni sir? Dali mahimong biyaan si Claire ng ason. Unya, mobalik pa ka to si Duncan. Kinahanglan mo balik siya. Mura man itong nag-wild ganina si Ma'am Claire. Kaya dili magyud siya mudawat nga ito mang iyang anak. Unya, si Duncan sab, mura sag nakakitag abat pagkakita sa iyang anak. Layas gyud ayon. Kasal sila si Claire. O kinahanglan iyan ng dawaton kung panangnit nakasaman si Claire niya. Ha? Unya, unsaon naman anak karon? Nga nahanaw naman daw aso si Duncan. Ilabad man akong oo. Tungod dinis kakuhang sa toga. Lo? Ngano de, Ayesa? O pa ba mabalik si Hans? Ay, wa pa man. May problema tingali sa pagpanganak ni Claire. Tingali, Lo. Muna ka una ko ha, de, Ayesa. Ikaw una'y bahala din isbay. O, Lo. Ako na lang yung manghigay sa pamahaw, Lo. Ay, Roday. Labat kita kung oo. Mainom na lang ko gat. Tambal para labat sa oo. Oh, Lo? May balik? Oh, Ayesa. Kent? Gusto lang kong makakita ni mo sa katapusang higayon. Timpa, nakainom ka? Dako ko ga problema karon. Mao nga miinom ko. Og ayaw ka balaka. Katapusan ni mong pagkakita nako. Unsi mo't mong ipasabot? Mawa nako. Unsi mawa ka na? Ikapoy nakos problema. Ikapoy nakos tanan. Pulos sayop ang tanan kong desisyon. Wa ko'y kaugalingong paruganan. Kent, dili mahimong magdugay ka din eh. Naibaw ko. Wa ko'y lapot. Ining dapita. Kay kag Kuya Hans ding dapita. Naibaw ko, ana. Ayaw ka bala ka. Mutan aura ko nimo. Unya, Ken, nakakita naman ko nimo. Tanto ko. Kent! Kent, asa ka? Mupalayo na ninyong tanan. Kinuo ko. Nakainom si Kent. Sa makato siya paingon. O gusto makibot pa ipasabot niya siyang kisulti nga magpalayo na siya namang tanan. James! No. James, sa bagay ko. Sumitoy ako kitabang tao ni mo sa litabo ni mo gawin. Di pa ko makapangunahon nagtarong. Kay... James, ikay hunahuna para na ako, eh. Ikaw, matagam sa taon ko ni mo problema, eh. Dako na akong problema. Kinahanglan mo balik si Kent din sa ospital. Ambil mo cellphone. Manawag ko ni Kent, B. Gaw, yan sa palabig stress, babe. Saan ka? Mabugat ka muna na noon. Saan ka? Pagpakuha sa pabaskog mayo. Pero kinahanglan magkasulti mi si Kent. Dala kong cellphone, no. Huwag mo na yun ang beriken, diha.
Okay ra. Naka-memorize ko sa iyang number. Hindi, punta ka na. Gusto na kong mawa. Inikalibutan na. Daghang labad. Sige. Tawag mo niya. Kaya ako. Mupahuwayin ako. Igikapoy na ko ninyong tanan. Ako na'y magbuot karon sa akong kinabuhi. Bahala na mo tanan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!